sa pagka-BEC, positibo o negatibo, ingon anak magin ang atong mga kasinatian, o sa papel sa BEC diya sa katilingban sa nagkalain-lain nga mga sitwasyon, isgot og pandemya, isgot og pamolitika og uban pa. Nadasig ko ni atong maong mga tubag gikan ninyo og busa nahulma kining maong tema BEC 2023 Journeying Towards Synodality and Stewardship. Sa Binisaya, gagmayng simbahanong katilingban nagapanaw ngadto sa pagkakauban ug sa pagkapiniyalan. Dinihimanggot nagpunting aning mga puntuha ang ato ang mga tubag sa mga pangutana. Ako nasabtan nga ang ato ang paghisgutay karong buntag, dunay duha ka bahin karon hangtod sa merienda time. Unsang orasa ganitong merienda? Alas 10. Mayo ng atong mahibalo andaan. Niya kay balo po mo kano sa ako muundang. O niya mo balik ang ikaduhang hugna alas 10:30 hangtod na sa paniudto. Kana ang ikaduhang bahin. Busa ako ra pong gisibo-sibo ang akong pagpaambit aning duha ka mga hugna sa atong panag-uban. Una na kong hisgutan kining pagkagagmay simbahanong katilingban, BEC, ang atong pagka-BEC. So kaniadto hangtod karon. Og ikaduha na kong hisgutan sa ikaduhang hugna human sa merienda, kining pagkakauban sa panaw, kining panaw sinodal nga dili na bako para sa ato kay ato na ning gihisgutan sa miagi pod nga ni mo yung tuig o kapadayon hangtod ron o pagkapiniyalan nga maoy panawagan pod alang kanato labi na nga mga Pilipinong Katoliko. Nga sa inyo makita unya sa ngadto-ngadto duha ka tawag nga dili lang tubagon nato kundi nagpalawong pod ni sa atong kaamguhan unsa ta isip mga BECs. So duha ka bahin sa duha ka hugna, subay sa duha ka hugna kining atong panaghisgutanay karong buntag. Diretso na lang ko sa ato ang hisgutanan. Inyo makita sa screen mga ginagmay lang, outline lang gani ang inyo makita, pero usbon ako dunay mga notes nga gipreparar aron ang atong giisgutan din hindi ra makaliptan, posible pang mapaambit ninyo sa uban. Una, kining kinatibuk ang pagsabot sa BEC. Kinatibuk ang pagsabot sa BEC. Tawag po nako ani BEC 101. Minumdumo sa eskwelahan, sa high school o kaha sa college labi na. Basta 101 sa ito pa fundamentals. Fundamentals sa pagka-BEC. Makaingon siguro mo, hangtod karon maghisgot pataan na, nga pila na takatuig sa pagka-BEC. Labi na diri sa konteksto sa Mindanao, kita ko'y nag-una aning kasinatian sa BEC sa tibuok Pilipinas. Hangtod karon maghisgot pataan na. Pero siguro, wa ko'y daotan ko maghisgot ani. Labi na karong panahon na, human sa taas-taas nga panahon sa pagka-BEC o sa daghang mga kasinatian, daghang mga nahitabo sa itong katilingban, medyo naatay angay balik-balikan sa atong pagka-BEC aron padayon ta sa direksyon bisan sa nakalain-lain nga hagit karon. Dili pa lang dugay atong niaging semana. Doon na ko'y meeting
sa BEC Commission sa CBCP uban sa mga commissions sa CBCP. Daghan man kung mga commissions ang CBCP. Na ay komisyon sa seminaryo, na ay komisyon sa kaparian, na ay komisyon sa liturhiya, komisyon sa social action, daghan pa. Nanganda mangguta para sa ikalima nga Assemblea National sa BEC nga pagkahimuon sa Bacolod. Unya ang tema nagpunting sa sinodalidad. Ang BEC sa iyang relasyon aning panawagan sa sinodalidad. Unya magisgota aning pagkasinodal nga simbahan. Pero sa pagkakaron, ang ideya lang ako ipaabot ninyo kining panag-uban. O doon na to'y sugyot o naata sa usa ka bahin isip komisyon sa BEC, sa CBCP. Kumusta man atong pakig-uban sa uban pang mga komisyon sa CBCP? Naabatay koneksyon kay kauban man kahata. O sa pagtigom namo sa mga executive secretaries sa mga nagkadayang komisyon sa CBCP, dito namo nadunggan ang daghang mga pangutana o kalibog bisan mismo diha sa sulod sa CBCP. Unsa gyud ay ng BEC? Human aning daghang mga tuig sa paningkamot alang sa BEC, ang BEC nga grupo nga anay nasabtan, pero ang uban di ay grupo nagpangutan na pa, kalibog ba anang BEC? Manang kinahanglang mobalik ta. Unsa gyud ning BEC? Wa kayo problema nato mga taga Mindanao. Kay klaro man ning atong pagka-BEC kining grupo sa mga managsilingan sa usara ka dapit. Pero bisan gani diri sa Mindanao usa nate kasinatian kanang uban nga membro sa BEC dili mo apil sa ilahang kagrupo, mutabok na to sa pikas grupo kay to akong kaila, to akong higala, to dito akong barkada. Dito ko magpasakop sa ubang BEC nga nagdala po na og kalibog. Na siguro po na sa inyong kasinatian, no? Onya sa ubang lugar, mingon sila na naman may BEC. Unsa man na inyong BEC? Tapok man may nga mag-ampo. Na ay prayer group, BEC na daw to. Di na sila mo apil sa BEC nga sagad gina purma kay naa na may BEC na may prayer group. O ang uban po naaman may grupo sa opisina sa among gitrabahoan nganong mo apil pa mi og BEC unsa di ay nang BEC. Ning samot na sa pag-uso sa social media sa wala pa ang pandemya, labi na sa panahon sa pandemya kay doon na po'y BEC sa social media. Isgot nag-BEC sa social media, kaya dito mami magkatapok sa among chat group. Nga dito mami makapamalandong, mag-inambitay sa among pamalandong, sa among kinabuhi. Dili ba na BEC? Kapamalandong ko, bitaw no? Ang simbahan manggod, sama sa iyang gigikanan nga mismo ang Diyos, ug miambit sa iya sa kinaiya sa Diyos, isip katilingban sa Diyos, misteryo. Ang simbahan, misteryo. Sa pag-ambit niya sa pagkadakong misteryo sa Diyos mismo, nga mo iyang gigikanan. Kining misteryo, wa mapasabot ni nga di masabtan, pero di po nato hingpit nga matugkad. Doon ay pipila, kapunto nga atong masabtan, pero posibleng mas dako pa ang wa nato makit-an. Mao na sa Dios. Dito ta nga nahibalo na ta mahitungod sa Dios tanan. Nahinumdum ko kang San Agustin ang giila nga batid eksperto mahitungod sa dogma sa Trinidad.
Usa ka Dios nga dunay tulo ka persona, siya ang giila nga batid eksperto aning maong pagtulunan. Usa ka adlaw human niya masulat ang 15 ka mga libro mahitungod sa balaang Trinidad. Sa 15 ka tuig. Iyag yung gisulat aron masabtan unsa ning balaang Trinidad. Usa ka adlaw dito siya dapit sa dagat sa baybay. Nya doon na siya nakit-an nga bata nga nagkalot og lungag, naghimog balon. O niya mudagan nga to sa dagat magkuha og tubig, ibalhin niya sa iyang lungag, sa iyang balon. Nangutana si San Agustin sa bata, unsa imong gihimo? Ingon ang bata, akong dalon ning tubig sa dagat ngadto sa akong balon. Akong ibalhin ning tubig sa dagat ngadto sa ako ang balon. Ingon si San Agustin, pwede ba na? Mahimo ba na? Kalapad anang dagat, kagamay anang imong balon, nga imong dalon ng dagat ngadto sa imong balon. Ingon ng bata, pura pug ikaw. Imong ibutang anang imong ulo ang misteryos Ginoo. Butang nimo sa imong ulo kanang dakong misteryo nga mao mismo ang Dios. Na kay masabtan pero dili tanan. Ako nigisgutan kay ang simbahan nga nahiusa sa Dios, nakakatilingban sa Dios, nakaambit niya ng maong misteryo. Dili nato masabtan tanan ang mahitungod sa simbahan. We cannot define the church. Kana manggong definition, murag imuhang gilimitahan ang usa ka butang. Kung imong tagaan og definition, ingon ani ra gyud ni, ingon ana ra gyud ni. Dili nato mahatagag definition ang simbahan kay miambit ni sa pagka-misteryos Ginoo. Natay mga paglarawan sa simbahan aron bisan diutay atong masabtan. O kining atong hisgutan rong buntaga, ang mga simbahanong katilingban miambit sa pagkasimbahan nga miambit sa pagka-Diyos. Ni anang pagka-misteryo. O nang hangtod karon, bisan ang BEC, dili pagyud hingpit nga masabtan. Maningkamot lang ta, karong buntaga, pila ra gud ni kauras ning atong panag-uban, bisan diutay mabalik sa atong panamduman, unsay direksyon isip gagmayng simbahanong katilingban. Pero wa ko moingon ninyo nga mao na ni tanan. Kompleto na ning pagsabot mahitungod sa BEC. Kay padayon ta nga nagatugkad sa pagka-misteryo niini. Mana nga padayon ning gimbuhaton bisag pila na ta katuig sa pagka-BEC, balik gihapon istorya tag unsa ng BEC. Kinahanglan. Kaya matag istorya nato, natay maugkak pa, madiskubrihan nga mga kamatuoran. Kay dili mangyud nato hingpit ding matugkad sama sa simbahan, pandabaw sa tanan, sama sa Dios. Karong buntag, atong paningkamutan, nga makita na ito bisag diutay kining direksyon isip BEC. Aron sa pagpadayon, magiyahan tagihapon. Ang ako ganing hisgutan rong buntag, dili langyaw para sa inyo ha. Pamilyar mo ani kay inyo na pampudning napadayag diha mismo sa inyong mga tubag sa mga pangutana panahon sa konsultasyon. Unsaon ako pagpasabot uban ninyo kining pagka-BEC. Ako lang sundo ning acronym BEC. Kanilang ato ang giyaron. Sundo nato ning acronym BEC. Di nata mo padayo pa aron masabtan nato ni bisan diutay ra. B, sugod ta sa B, anang BEC.
O doon na din ipangutana, unsa man gyud ni gamay nga simbahanong katilingban o gamay o simbahanong katilingban sa mga gagmay. Unsa man ni? Gamay simbahanong katilingban o simbahanong katilingban sa mga gagmay. Basic gamay or base sa mga gagmay. Atong sabton. Amguha nato nga kining maong mga katilingban nga gitawag nato BEC karon. Maisip nga tubag sa duha ka mga kasinatian. Diya sa katilingban, apil sa simbahan. Kining maong mga katilingban nga namugna, maisip nga tubag sa duha ka realidad, duha ka kasinatian sa katilingban man o sa simbahan. Unang kasinatian, kining pagka-iya-iyahon. Kasinatian sa pagka-iya-iyahon, ako ni. Di na maghuna-huna sa uban. Interesado lamang sa kaugalingon. Idugang pagyud ang kahilig sa kompetensya. Kining makikindig. Kaugalingon na gihuna-huna, wa ang uban, pero kung maghiskot og uban, kakompetensya sila. Naani sa kalibutan. Klaro ni sa kalibutan, kining maong kinaiya. Sa kabahin pod sa simbahan, kining traditional nga kinabuhi sa dagkong mga parokya. Traditional nga kinabuhi sa dagkong mga parokya. Dagko ra kayo atong mga parokya. O niya, nining maong parokya, bisag magkauban ta, wag jud ta magkaila. Nainumdum ko sa misa, pag-ingon na sa pari, atong ipakita ang timaan sa pag-inig sa unay. Yango-yango skilid, ngisi-ngisi skilid, niingon ang bata nga to siyang mama, pahiyong man kaniya, makaila ka? Ingon ang mama, hilom diha, pagpuyo diha. Kaya yun siya, kaila. Bisan, kung kuyog ta sa usa ka misa. Yan ang punto makaingutan, nagya po'y pag-iya-iya. Dili siguro sa negatibong pamaagi nga wa kay pagpakabana sa uban, pero kamatuoran, wag yun punta magkasuod sa usak-usak diya sa atong parokya. Apil na ng usahay makikumpetensya. Bisan suod sa parokya, mga nagkalain-laing organisasyon, mas maayo amo mas organisado mi sa mga kalihukan, mag-ilugay, inay magtinabangay. So ang suliran dinhi sa katilingban man o sa simbahan, ang dili personal nga kalambigitan. Ngani ang kakulangan, ang dili personal nga kalambigitan. Og tungod niini, namugna ang mga gagmay simbahanong katilingban. Diin ang gitagaan og pagtagad, mao ang kalambigitan, ang pagka-katilingban. Og ang tumong dinhi nga mulambo ang pag-inambitay. Kay dako ra kaayo nga katilingban, usahay nag-iya-iyahay pa. Nauntay lahom nga panaglambigitay. Ug niya nang paagiha sigurado mabak-o ug mulambo ang simbahan. Bak-o ug mulambo ang simbahan. Muna ang unang realidad nga gitubag aning maong mga komunidad. Tubag sa unang realidad, gagmay simbahanong katilingban.
Sa paningkamot nga, doon ay mas lawom nga panaglambi kitay. Kay jutay raman ang mga sako. Managsilingan pa, managkaila pa. Ang ikaduhang realidad nga gitubag ni ining maong katilingban, mga katilingban, mauni. Tanaw nato og isipon ning katilingban nga mura og pyramid. Mura og triangle. Imagine anang triangle. Di ba ang ubos nga bahin ang pinakalapad pero nagkagamay samtang muadto sa taas. Og ingon ana ang katilingban bisan ang simbahan. Mas daghan ang naa sa ubos. Pero unsay nahitabo, daghan man unta sila, wala kayo sila'y tingog. Nabantay mo, aning pyramid o piramide sa katilingban, mas daghan may naa sa ubos. Kining mga kabos, mga yanog ordinaryo mga tao. Pero kinsay gadalas pangagamhanan atong naas taas nga pipilara, jutay ra. Ang mga adunahan, may naas taas, ang mga kabos nasa ubos, mas daghan mang kabos kaysa adunahan. Pero sa dagan sa katilingban, kinsa may mohimo sa mga desisyon. Kinsa mang tingog ang madunggan. Katong naas taas nga jutay ra, inay sa ubos nga mas daghan sila. Realidad nga dili lang sa katilingban ha, realidad nga naapod sa simbahan. Nasa simbahan. Ang mga laiko nga kadaghanan diha sa simbahan. O tinuod, nangampanya gitagdugang bukasyon. Nangampanya tagdugang bukasyon sa pagkapari, pagkarelyosog relihiyosa, angay lang. Pero sa kadugay ng panahon sa pag-ampo, pag-agni, ning daghan ba ni sila? Ning daghan ba ni sila? Ning daghan ba ning mga pari? Ning daghan ba ni mga reliyosog relihiyosa? Masay makapamalandong ko. Di ba hindi na mo'y kabubuton sa Ginoong padaghanon ni sila? Kaya ang pinakadaghan, ang mga laiko diya sa simbahan. Karon lang sa atong tigom, naaman din ang mga pari, na yung mga madre, na si Bishop Piet, pila ra ka obispo, 2 ka obispo. Pero naamo nga mas daghan ang mga laiko. So sa kabahin, gisabot ang giingon sa Ginoo nga ampo ngadto sa tagya sa uma nga magpadala og daghang mga ngani. Basta nag-ampo ta, nangampanya ta, nagdasig tag bukasyon sa pagkapari, pagkarelyosog relihiyosa. Pero sa laing bahin, namalantong ko, ingani ba yun ang pagsabot sa teksto? Kaya kung tanaw na to ang sugilanon, ang konteksto diin miingon si Jesus, pag-ampo og dugang mga ngani, nakita niya ang katawhan diya sa iyang pagwali nga daghan sila. Pero ingon siya, mura sila og mga karnero nga way magbalantay. Dili ba kaha ang ipasabot po sa Ginoo nga mag-ampo og dugang mga ngani sa iyang pulong, dili lang mahitungod sa mga pangulo, kundi usab sa mga miyembro. Dugang mga ngani, nagpasabot, dugang nga maminaw sa iyang pulong og magpuyo ni ini. Base bayag, natubag na gyud ato ang pag-ampok dugang mga ngani. Dili sa gidaghanon sa mga kaobispuhan, kaparian, liusog relihiyosa, apan kamo. Mga aktibong mga laiko. Namugna ang gagmayng simbahanong katilingban sa tumong nga
kining naa sa ubos, kining tawag nato mga gagmay, dili siguro sa lawas kay na may dagkog-dagkog og lawas. Pero sa kahimtang, sa kayano, matagaan og gahom, matagaan og oportunidad nga mamahimong kabahin diha sa pag tan-aw sa katilingban, paghimo mga desisyon alang sa katilingban. Mao ni ang usa ka realidad nga itubag sa pagmugna o gagmay simbahanong katilingban. Ang usa, itong una na kong gihisgutan, gagmay simbahanong katilingban. Pero kaning ikaduha, mura og simbahanong katilingban sa mga gagmay. Sa katilingban man o sa simbahan. Mamahimong sabton ang B sa BEC nga basic o base. Basic o base. Karon ang pangutana, asa man ta aning duha? Diri sa Pilipinas, diri sa inyong diocese, sa atong kasinatian, asa man ta aning duha? Asa man ta aning duha? Basic o base? Akong gibalikan ang giingon sa PCP2, mahitungod sa BEC. PCP2 mahitungod sa BEC. Numero 138 o numero 139. Ingon ani ang gisulti. Ang BEC, mga gagmay katilingban, sagad sa mga pamilya nga nagkatigom alirong sa pulong sa Dios o sa Eucharistia. Kining maong mga katilingban nahiusa sa ilang mga kaparian apan gialagaran kanunay sa mga laykong pangulo. Ang mga sakop nagkaila o aduna sila'y kusog nga pagbati sa panagkauban o pagkaresponsable sa usak-usak. 138 sa PCP2. Pero sa sunod nga paragrapo, 139, nipadayon, ang mga sakop ni ini sagad gikan sa yanong katawhan, grassroots, sama sa mga mag-uuma o mamumuo. Ilang gipaningkamutan nga dadon ngadto sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ang ilang pagtuo. Og sila nadasig sa makanunayong katikesis. Ang kawadon ug pagtuo nag-aghat kanila ngadto sa panaglambigitay, ngadto sa buhat alang sa kaangayan ug buhi ka sa ulugan sa liturhiya. Kabantay mo sa paglarawan sa PCP2, dunay duha ka realidad sa BEC nga giisgutan. Ang BEC nga gagmay simbahanong katilingban, sagad sa mga pamilya, naiusak ng mga sakop sa pamilya, nagkaila, dunay pagbati sa panagkauban o pagkaresponsable sa usag-usak, basic ecclesial community. Pero naghisgot po ni og base ecclesial communities. Ang katilingban nga simbahanon sa mga gagmay diya sa katilingban, matud pa ang mga sakop ni ini gikan sa mga yanong katawhan, grassroots, mga mag-uuma, mga mamumuo. Dadon nila sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ang ilang pagtuo ug nadasig sa makanunayong katikesis. Ang kawadon ug pagtuo nag-aghat kanila sa panaglambigitay ngadto sa buhat alang sa kaangayan ug buhi ka sa ulugan sa liturhiya. Dili dita mamili sa duha. Unsa man ning among katilingban, gamay
o sa mga gagmay. Kamatuoran, naaning duha nga realidad. Hilig man tag mistisog mistisa. Hilig tag mistisog mistisa. Anang isagol ang duha ka kaliwat o kultura. Mao ni ang nahitabo sa atong BEC na aning duha. Ang BEC tinuod alang sa tanang mga binunyagan. Pero kining gamay nga Kristohanong katilingban o simbahanong katilingban alang sa mga gagmay. O dili ikatingala, usahay mo ingon ta, ngano man ang mga dato lagi nga wa man mo apil sa amo ang grupo. Kato mga dakog balay diya sa atong katilingban, ang paapilon sa atong mga pag-ampo katurang kusinira, labandira, driver, asa ditong inyong amo? Pero hinamdumi, kining maong katilingban bisan para sa tanang binunyagan, tubag ni sa duha ka realidad. Kakulang sa kalambigitan o aron mahatagag gahom katong naa sa daplin sa katilingban. Kana ang B. Ang sunod, kining E. B-E-C. E. Ecclesial. Basic or base, ecclesial communities. Ini E sa BEC. Unsay gipasabot ani? Daghang mga pangalan ang gihatag aning maong katilingban. Minunom ko sa Davao, dito man ko gikan ang tawag GKK, Gagmay Kristohanong Katilingban. Ambot unsay tawag diri sa inyo ha? BEC gyud. Okay. Ang uban Kristohanong Managsilingan. Mo'y po'y tawag sa uban ng mga diocese pananglitan o simbahan sa kasilinganan. Pero buot lang na akong sundon ang literal nga hubad aning BEC. Basic Ecclesial Communities. Gamay o sa mga gagmay nga simbahanong katilingban. Ecclesial Community. Sa pagadian, ang tawag gagmay simbahanong katilingban. Kung ato amang kong tanawon ang kahulugan sa BEC, ang literal nga hubad, BEC, Basic Ecclesial Community, gagmay simbahanong katilingban. O kini ang mugiya nato sa pagsabot nining klase nga katilingban. Unsay gipasabot sa pulong ecclesial. Sa pagtulun-an sa Vaticano II, ang pagkasimbahan, matawag ang katilingban nga simbahan kung anaa kining musunod nga mga elemento. Unsay naghimo sa simbahan? Ngano matawag nimo ang katilingban nga simbahan? Kung matud sa Vaticano II, aduna ni musunod nga mga elemento. Una, kung anaa ang Espiritu Santo ni anang maong katilingban. Espiritu Santo. Kay ang simbahan, katilingban man nga gimugna, gitigom sa Espiritu Santo mismo. Ikaduha, pagtuo. Kay katilingban man pud ng simbahan sa mga magtotoo, kinahanglan nga dunay pagtuo. Ikatulo, ebanghelyo. Unya magisgota sa misyon sa simbahan ang pagsangyaw sa maayong balita, evangelisasyon. Naa sa simbahan ang maayong balita mahitungod kang Kristo ug sa gingharian sa Dios.
ang ebanghelyo. Natural, ang mga sakramento. Ikaupat, labi na ang Eucharistia. Hinoon, wa man po Eucharistia kung way bunyag. Kisa may magsaulog sa Eucharistia kung way mga binunyagan mo na. Mga sakramento, ilabi na ang Eucharistia. Pero doon na pa'y dugang elemento, kining gitawag og apostolic succession. Ako nang gibinisaya sa inyohang notes, apostolikanhong kutay. Labi na ko magiskot og kimbuhaton. Kana bang makita nato ni klaro diha sa ministriya sa obispo o sa iyahang mga katimbang, mga kaparian o diakono. Kining obispo, kung imong subayon ang iyang kagikan sa iyahang pagka-obispo, mubalik nga to sa mga apostoles sa walay putol. Kining obispuha, giordinahan aning mga obispuha, nga giordinahan aning mga obispuha, nga giordinahan ani pag yung mga obispuha, hangtod nga mubalik sa mga apostoles. Linya sa pagpangalagad nga walay putol. Munang gitawag nako og apostolikanhong kutay sa pagpangalagad. Apostolic succession. Kung naani, matod pa, matawag ang katilingban nga simbahan. Usbon ako, una, diya sa maong katilingban naa ang Espiritu Santo. Ikaduha, pagtuo. Ikatulo, ebanghelyo. Ikaupat, mga sakramento, labi ng Eucharistia. Ikalima, ang apostolikanhong kutay. Apostolic succession. Okay. Kung kini ang basihan, doon ay duha ka kategorya ang atong pagsabot sa simbahan. Unsa man ang simbahan? Sa usa ka bahin, ang universal nga simbahan. The Universal Church. Nga mao'y kahugpungan sa mga lokal nga simbahan o mga dioceses. Nga gipanguluhan sa Santo Papa. Diin ang Santo Papa nahimong representante ni Kristo, Vicar of Christ, ngadto niini Universal Church. Ayo tanaw nato ang Universal Church, sigurado naaang Espiritu Santo. Unsa pa? Naaang pagtuo. Unsa pa? Naaang ebanghelyo. Unsa pa? Naaang mga sakramento. Tanang sakramento labi ng Eucharistia. Unsa pa gyud? Naaang apostolikanhong kutay. Kaya naa ang Santo Papa, mga obispo, nga mobalik ngadto sa ilang gibuhaton sa mga apostoles. Ang laing kategorya sa pagkasimbahan, kining gitawag og dioceses, ang lokal nga simbahan. Kanina, universal nga simbahan. Karon, lokal nga simbahan. Kung tanaw nato ang dioceses, ato daw sutaon, naabay Espiritu Santo. Naabay pagtuo. Naabay ebanghelyo. Naaba ang tanang sakramento. Naaba ang apostolikanhong kutay o apostolic succession. Kay naay obispo. Ang parokya ba simbahan? Okay. Kung kini nga panglantaw ha, naay Espiritu Santo. Okay. Naay pagtuo. Naay ebanghelyo. Okay, naa ba ang tanang mga sakramento? Sigurado mo? Naabay ordinasyon sa parokya kung wala ang obispo? Wala. Asa man nagpuy ang obispo? Was parokya nas diocese. Kulang nag-usa. Sa konfirmasyon, kinsa may sagad mo kumpirma? Ang obispo. Na mga panahon nga, tugutan sa obispo ang pari
nga moambit aning maong gimbuhaton, pero dili siya ang normal nga tigpangulo nining maong sakramento. Sa to pa, sa parokya na ba ang kumpletong mga sakramento? Wala. Apostolic succession, naa ba? Ha? Naabay kutay sa apostolikanhong buhat dito? Nabang obispos parokya? Wala. Ang mga pari o diakono may ambit sa gimbuhaton sa obispo. Pero obispo una sa tanan kung maghisgot og apostolic succession. Mao na nga ang parokya dili mag-iya-iya mo konektar gyud sa diocese aron makaambit ni anang pagkasimbahan. Pero sa iyang kaugalingon, di siya makabarog sa iyahang pagkaparokya kung dili nahiusas diocese. Dili makaingon si parish priest, bahala na ng obispo. Ako ra diri sa parokya. Bahala na ng obispo. Wala na silabot sa among parokya. Uy, kalisod ba? Naunsa ka pag-ambit ni anang pagkasimbahan. Kung moadto tag BEC. Ang BEC ba simbahan? Tanawa tong mga requirements. Nagi Espiritu Santo sigurado. Na ang pagtuo sigurado. Nang ebanghelyo sigurado. Mga sakramento kumpleto? Okay. Ang apostolic succession naa hangtod nga kining maong katilingban mahiusa sa parokya aron mahiusa sa diocese. Hinuon dunay pagsabot pod nga ang pagkasimbahan igo na nga naay katilingban sa mga magtotoo. Nay mo ingon ana, mo na mayon sila bisan kani mga gagmay nga grupo simbahan. Pero kung atong balikan ang pagtulunan sa simbahan mismo, naaning importante nga mga elemento. Okay. Busaon sa ning maong katilingban, dili simbahan, kundili simbahanong katilingban. Katilingban sa simbahan. Ecclesial community. Dili simbahan nga siya ra. Doon na siya koneksyon ngadto sa parokya, doon na siya koneksyon ngadto sa diocese. Wala din ako mahisgutin, nalimtan ako ingon, ang diocese nagpadayag pod sa pagkasimbahan. O ang obispo mao ang representante ni Kristo ngadto sa lokal nga simbahan. Vicar of Christ to the local church. Sama nga ang Santo Papa, Vicar of Christ to the universal church. Ang diocese bug-os nga simbahan, naa sa iyang pagkasimbahan, pero dili kompleto. Ang BEC bug-os nga simbahan pero dili kompleto nga simbahan. Na ang pagkasimbahan pero kinahanglan nga makiglambigit sa parokya ngadto sa diocese. Mo ni atong hinumduman. Ang BEC simbahanong katilingban. Dili kini mo barog sa iyang kaugalingon, hinunua kalakip kini sa parokya o konektado sa diocese. Nahiusa sa kura o sa obispo. Nahiusa sa kura o sa obispo. Kining katilingban na sentro sa pulong sa Dios o nahilambigit sa institusyonal nga simbahan sa kanagkalaing paagi. Mahimong gisugdan sa obispo o sa mga pare o pinakaminos, giila o giabagan sa mga kaparian o sa mga obispo. Mao ni ang gipasabot sa pagka-ecclesial community. Dili makaingon ang BEC, bahala ng parokya, wa may apil-apil dito, nabitaw mi nagkatigom, bahala na si Father. Importante nga namin nagkahiusas pag-ampo. Bahala na si Bishop.
kalayo ra atong diocese sa BEC. Ang BEC nahilambigit sa parokya ngadto sa diocese sa nagkalain-lain nga paagi og kasinatian. Kay ang BEC simbahanong katilingban, ecclesial community. Siguro makatabang nato ni sa atong pamalandong sa nagkalain-lain nga mga grupo nga naa sa atong katilingban, dili tanan matawag og BEC. Kung labi ang isgutan koneksyon ngadto sa simbahan. Mamahimong Kristohanong katilingban. Pangutana, simbahanon ba nga katilingban? Kay doon na gini sa koneksyon ngadto sa parokya o ngadto sa diocese. Pangutana atong sa social media na ba'y BEC sa social media? Manay, o saan nga pangutana? Ecclesial community ba ni sila? O sa ilang kay usahan ngadto sa parokya ngadto sa diocese aron matawag nga simbahanong katilingban o katilingban sa simbahan. Kay ang diocese mao ang pinakaminos nga ekspresyon sa pagkasimbahan. Ang parokya mahiusa sa diocese, labi nang ang BEC mahiusa sa parokya ngadto sa diocese. Kay ecclesial community. Wala nato ni tawag nga simbahan kundi simbahanong katilingban. Katilingban sa simbahan. Katilingban sa simbahan. Okay? Karon ang katilingban, ang katilingban. Basic, ato na ning nasabtan, naagani apilya ang pagka-base communities, ecclesial communities. Ato na nasabtan unsa gipasabot ani pagkasimbahanon. Karon atong tanaawon ang pagka-katilingbanon. Una sa tanan, ang BEC dili basta-basta nga katilingban. Kay katilingban kini ni Kristo. Daghang mga klase mga katilingban o mga grupo, mga organisasyon diha sa ato ang palibot. Pero kining atong giisgutan, katilingban ni Kristo. Bililhon kining pagkakatilingban alang sa Ginoo mismo. Kung nakabantay mo, si Jesus mitawag og mga apostoles sa ilang tagsa-tagsa kapangalan. Di ba? Itawag niya ang mga apostoles, Pedro, Juan, Santiago, ug uban pa sa ilang tagsa-tagsa kapangalan. Kay ingon ani ang kinaiya sa Ginoo kung manawag personal. Gani katong nabanhaw na siya, wa dayon siya mailhi sa mga tinun-an, wa siya mailhi dayon ni Maria sa Magdala nga mibisita sa lubnganan. Nagtuo si Maria sa Magdala nga hardinero to didto sa lubnganan. Ingon gani si Maria sa Magdala, kung imong gikuha ang lawas sa among Ginoo, iuli bi. Pero pag ingon ni Jesus, Maria. Pagtawag ni Jesus sa iyang pangalan, Maria, nakaamgo si Maria, ang Ginoo di ay kadto. Ngano man, kay batasan ni Jesus nga manawag sa pangalan. Usahay kita kung manawag, wa ta kailas pangalan, huy! Huy ra nato. Pero ang Ginoo wala manawag og huy. Naagyoy pangalan. Inoon dunay lawong po ng kahulugan ng pangalan, dili man lang tawag para sa imuha. Naglangkob man na sa imong pagkatao, sa imong kasaysayan, sa imong kinabuhi. Kaya ang pangalan, doon na magkalambigitan unta sa kinabuhi.
sa imong pagkaikaw. Ang punto nga personal nga nawag si Jesus sa mga apostoles, sa ilang pangalan. Pero, kung nakabantay mo, ang iyang gitawag sa ilang tagsa-tagsa kapangalan, sa ngadto-ngadto na ilhan nga napulog duha. Ang napulog duha. Sila nga tagsa-tagsa nga gitawag sa ilang pangalan, sa ngadto-ngadto na ilhan nga katilingban ang napulog duha. Gani sa ilang misyon, wala sila gipadala tinagsa, gipadala sila tinagurha. Kay mo man ay pinakagamay nga katilingban ka ng duha. Di pa lang dugay, nagbag-o mi og mga assignment sa mga pari sa pagadian. Niya sa paghimo namog mga assignment doon ay nindool nako nga pipila ka pari. Bishop, okay ra ko hag ako ra usap. Wa ko'y problema ako ra usas parokya. Ay nako taga ikauban. Okay nako. Why problema ako ra usap. Yina nako ang mga pari. Mo na'y problema. Kay gusto nimong ikaw ra usa. Og okay ra ka nga ikaw ra usa. Mao na'y problema. Ang Ginoo nagtawag tagsa-tagsa pero nagpadala pinakaminos tinagurha. Ang tagsa-tagsang gitawag na ila nga napulog duha. Importante niya ang individual, pero importante po niya ang pagkakatilingban. Inomdom mo sa iyang saad, kung hain gani ang duha o tulo nga magkatigom sa ako ngalan, na ako sa inyong taliwala. Pinakaminos na yun iyahang gipangayo. Wasa mo ingon, napulo ha, 15 ha, 20 ha, ingon siya, bisag duha na lang. Nang ay kabala ka ha, inig sa ulog ninyo sa kapilyag, duha na lang mo. Kaya ang Ginoo ni ingon, duha, tulo. Wa siya maghunahunag daghan, kay kibalo siya, kung bandi mo sipot. Duha o tulo magkatigom sa akong ngalan, padayon, kay na ako sa inyong taliwala. Importante nga katilingban. O kining katilingban, importante sa paglambo sa pagtuo o sa pagpadayag sa pagtuo. Ganong nakaingon ko ani. Inyon mo ni Tomas. Sagad magiskot tag Tomas atong una-hunaon, katong kulang sa pagtuo. O gani, why pagtuo? Kay tinuod man, niingon man siya, ngadto sa mga apostoles, nga mibalita siya, nabanhaw ang Ginoo nagpakita sa amuha, kung di ko makahikap sa iyang kilid o sa iyang kamot, sa iyang mga samad, di ko mutuo. Pero baya, sa pagkasunod si Mana, sa dihang mibalik na siya sa grupo, unsay nahitabo, nagpakita ang Ginoo. Og si Tomas, dili man si Pedro, dili man si Juan, dili man si Santiago. Si Tomas ang niingon, o Ginoo ko, o Diyos ko. Kining ekspresyon sa pagtuo, nga iya sa katilingban sa misunod kang Kristo. Ang pagtawag kang Kristo nga Ginoo nga Diyos. Dili si Pedro, dili si Juan, dili si Santiago ang mga suod sa Ginoo, kundi dili si Tomas ang mingon, o Ginoo ko, o Diyos ko. Mayo siguro nga ato ang sutaon, unsay nahitabo, ug nganong nahitabo tong kawalay pagtuo, nya ngadto sa pagtuo. Kay si Tomas, tuod, wa mo tuo, pero nahimo pong matuuhon. Unsay nahitabo? Pagkamatay ni Jesus, gidakop, gipaantos, gilansang sa krus, nadismaya pag-ayo ang mga tinunan. Kaya nagtuo sila nga si Jesus yun ang manluluwas sa tanan. Apan wa kaluwas sa iyang kaugalingon. Tugot lang nga, dakpon, bukbukon, patyon. Unsang klaseng manluluwas? Nadismaya sila.
ug nangahadlok pa. Kay unsay nahitabo sa ilang magtutudlo, nga ilang gisunod, mo'y mahitabo nilang mga tinun-an, nilang mga sumusunod. Nangahadlok sila. Sa laing pagkasulti, nagka-problema na sila. Dunay duha ka pamaagi at tubangan sa problema. Ang usa ka pamaagi, mangita kag kauban kung magka-problema ka. Matud pa, misery loves company. Kita kag kauban. Dili siguro makasulbad sa imong problema, mohatag og solusyon sa imong problema, pero bisan naalang kay maistoryahan, maluag-luag na ang imong gibati, magaan-gaan na ang imong gipas-an, di ba? Misery loves company. Ug mauto si Pedro, si Juan, si Santiago, nagtapok, nagtago-tago, hinoon pero nagtapok. Ato daw ning istoryahan, be. Kay pareho man ta kasinatian, ato ning istoryahan, magpaminaway ta sa usag-usa. Mahitungod ning atong problema. Pero dunay lain pang paagi sa pag-atubang sa problema, kanang mag-inusara ra ka. Di ba dunay mga tao kung maka-problema, moingon, ay kung sa muka ha? Kaya na ako'y problema? Nya di na mo apil sa grupo. Yung pangutanon, asa day ka? Tubag, na ako'y problema. Ako ra. Mahitabo na sa atong katilingban, di ba? Na yung mga di magpakita na sa katilingban, kay dada ay problema, mulaylo sa kuha, kay na ako'y problema, kanang mag-iya-iya. Mag-iya-iya. Mo po'y paagi sa uban. Ug mao ni paagi ni Tomas. Wa siya sa grupo. Nagka-problema siya sama sa uban, pero gusto siguro niyang sulbaro ng problema nga siya ra. Pero niingon manggod ang Ginoo, hain gani ang duha o tulo na ako sa inyong taliwala. Wa nagpakita si Jesus kang Tomas nga nag-inusara, nagpakita siya nga nabanhaw ngadto sa nagkagrupo nga mga tinun-an. Kay mo na iyang saad. Mo po na iyang pamaagi. Mo to nga sa pag-adto ni Tomas sa grupo giingnan nabanhaw ang Ginoo, nagpakita siya sa amua. Ingon siya, di ko mutuo kay wala siya sa grupo. Mo gani nga sa pagkasunod Domingo, sa pagbalik niya sa grupo, nagpakita ang Ginoo, dito siya nakatuo. Kaya ning balik na siya sa grupo. O dili lang na, nasangyaw niya ang pagtuo. Kay siya mismo, dili si Juan, si Pedro, si Santiago, siya ang niingon, o Ginoo ko, o Diyos ko, atubangan sa tanang mga tinun-an. Nakasangyaw siya sa tinuod nga pagtuo. Balikon ako, importante alang sa Ginoo ang katilingban. Bisan kon importante para sa iya usab ang matag-usa sa atoa. Importante ang pagkakatilingban. Ug mauni ang nahitabo diha sa BEC. O unta ang mahitabo diha sa BEC. Basic Ecclesial Community. Katilingban ni Kristo. Unsang klaseng katilingban? Ay katilingban man ni Kristo. Una, katilingban nga nakikambit sa misyon ni Kristo. Matag-usa, unya, ang tanan. Pari, propeta, o hari. Diha nining maong katilingban, masinati o mapadayag ang pagkapari, pagkahari, o pagkapropeta. Sa PCP2, sa party nga gitituluhan og Envisioning a Church Renewed sa PCP2, nagisgot mahitungod kang Kristo sa iyang misyon. Kabalutaan na sa atong mga pre-bap seminar, si Kristo ang pari. Si Kristo ang propeta. Si Kristo ang hari. Pari sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, hingpit ngadto sa amahan. Mao man ni ang pagkapari
ang paghalad sa kaugalingon hingpit ngadto sa amahan. Mong betang gitawag nato ni mga naordinahan nga pari, kay gipaabot nato nga mohalad sila ang kaugalingon hingpit, dili katunga kun dili tibuok ngadto sa amahan. Propeta si Jesus diya sa ihang pagsangyaw mahitungod sa kingharian sa Dios. O kabahin niini ang iyahang pagsangyaw unsay maayo ug ang pagsaway sa dili maayo. Kay siya propeta. Og ang pagkahari, lahi sa hari sa kalibutan nga maoy alagaran. Si Kristo ang hari maoy nag-alagad sa tanan. Sa paagi nga gihalad niya ang iyang kaugalingon, dili lang ngadto sa amahan, ngadto pod sa uban. Pari, propeta, hari. Apan ang binunyagan, nahibaluta, kita nga mga binunyagan, miambit niya ng maong misyon ni Kristo. Isip, pari, diya sa atong maampuon nga kinabuhi, nga timaan sa atong pag-alagad o paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa amahan. Kita, mga propeta, sa pagsangyaw, may tungod sa kingharian sama ni Kristo, sa iyang pulong, kaniya mismo, dili lamang sa bakba, kundi sa buhat. O hari sama ni Kristo, nga moalagad inay alagaran. Kung ingon ana kita matag-usa, ingon ana usab ang katilingban nga ginangkuban nato. Kining maong katilingban sa mga pari, sa mga propeta o sa mga hari. Pinaagi nining maong katilingban o diha nining maong katilingban atong mapuy-an kini ug mabuhat kining maong misyon. Pari, hari o propeta. Mao na ang katilingban. Parianon, propetanhon o harianon. Ikaduhang kinaiya nga akong hisgutan mahitungod ining maong katilingban ni Kristo, kining komunyon. Kining kalambigitan sa usag-usa. Kining suod nga panaglambigitay, komunyon. Unya, magisgot ko nining maong komunyon. Apan karon ako lang hisgutan ang pagkakomunyon sumala sa gipaambit pod ni Padre Amado Percadlal o sa karedemptorista nga naghisgot niining kalambigitan diha sa BEC. Unsang klaseng komunyon? Unsang klaseng kalambigitan? Duha nga ato ang makita. Ad intra o ad extra. Diha sa sulod ngadto sa gawas. Sa sulod o sa gawas, ad intra o ad extra. Unsa ning kalambigitan ad intra? Diha sa sulod. Upat. Una, inigsuong pag-inambitay. Ang BEC gihulakway sa usa ka lahom nga bugko sa kahiusahan sa mga sakop. Ang BEC dunay lahom nga bugko sa kahiusahan sa mga sakop. Sulod sa BEC, ang mga sakop nagpuyo sa mithi sa Ebanghelyo, panalitan sa gugma. Gugma, sumala sa gitudlo ni Jesus, dili sa gugma, sumala sa atong pagsabot. Nahinumdum ko sa usa ka parokya, dunay magkanunayan gyud dito na magpuyo, pero dunay diferensya sa ulo, sa iyang pangisip.
Nakanindot ani niya kay kada adlaw mo simba. May pasya sa naol. Kada adlaw gyud siya mo simba. Onya inigsimba niya kada adlaw, ada pag yun siya sa atubangan, mulingkod. Baya naman sa parokya no, ang uban ato gyud sa likod. Munang mangimbitar pata nga mo ani sa atubangan. Nang sige lang. Onya kung magwali ang pari, maminaw gyud na siya og magsagbat-sagbat pa. Istorya ang pari inigwali, mutubak pod siya. Istorya pod siya. Pero may na lang pod kay makaingon ng pari na naminaw sa iya. Baya ng uban, nagyango-yango pero gaduka na di ay to. Piyesta na ay giimbitar nga pari sa laing parokya nga mumisa. Nalimot ang kura paroko sa pagpasidaan niya. Onya, nagwali na ang pari, nasya sa atubangan. Ingon ang pari, mga igsuon, matod sa atong ebanghelyo, ang Ginoo mismo nag-ingon sa atua, maghigugmaay kita. Ingon ang buang, tinuod na, insakto na. Medyo nadisturbo ang pari, pero padayon, gihapon siya. Ingon siya, pero mga igsuon, ingon ang Ginoo nga, maghigugmaay ta, dili lamang sa atong mga higala, bisan sa atong mga kaaway. Ingon ang buang, ikaw lang. Ay, ikaw lang. Mananggong mga gipasabot diha sa BEC. Gugma, dili sumala sa atong gusto. Sumala sa kitudlo sa Ginoo. Paghigugma ay kamo. Apan dili lang inyong mga higala, apil ang dili suod sa inyo ha. Unsa pa nga mithi nga Kristohanon, pag-alagad. Pag-alagad. Kining mga tao nga himatyon, di man ni mag-usik-usik og panahon. Kay balo na sila nga wala sila bulan, simana o adlaw nga mabuhi pa. Siguro oras na lang o kaha minuto o segundo ang ilang iistorya sa imuha mga importante kaayo, di ba? Sa akong pagkapari, muadto og maghilog o masakiton, himatyon, wa pag iniingon sa kuha, Bishop, magchismis o sa taha. Kana mga himatyon, di na makikchismis. Kung naiistorya, importante na para sa ila. Mangayog pasaylo, mangita sa wa nila makit-e. Kana mga importante para nila. Sa dihang si Jesus, himatyon na. Dili nga nagtinga-tinga ha. Pero katong katapusang panihapon nga kahibalo siya, sa di madugay, mamatay na siya, himatyon na siya, wa makusik-usik og panahon. Sa katapusang panihapon, usa sayang gipahinumdum, pag inagagaray kamo. Mihugas siya sa tiil sa mga tinunan ug miingon, ang akong gihimo sa inyo ha, himoa pod ninyo sa uban. Kining mithi sa pagtagad sa usag-usa diha sa BEC. Ug pagpasaylo. Diha gyud masinati ng pagpasaylo sa BEC sa mga tao nga nakapasakit sa atua. Pero kabahin na siya sa inigsuong pag-inambitay. Doon na po'y pag-inambitay sa pulong. Moni, kabahin ni siya sa communion ad intra. Pag-inambitay sa pulong, ang pinasasagad nga kalihukan sa nagkatigom nga mga sakop, mao ang liturhiya sa pulong o ang pag-ambitay sa pulong sa Dios. Ang mga sakop na minaw sa pulong sa Dios ug nag-inambitay sa ilang mga pamalandong. Ang ilang makanunayong pakikinagbo sa pulong sa Dios nagmugna sa katilingban ug nagpahigayon sa kalambigitan sa mga sakop. Communion ad intra. Komunyon sa pulong sa Dios. Ikatulong, pag-inambitay sa Eucharistia. Anindot ni,
Pahinomdom po ni sa amua. Dili man tungod kay na organisa na ang BEC, bahala na sila. Nabitaw sila ka sa ulugan, sa pulong. Gamay na lang kong trabaho isip pare. Kining mga tawhana, kining mga magtutuo, nangandoy sa lawas ug dugo ni Kristo. Mas gikinahanglan nga sila bisitahan alang sa kasaulugan sa Eucharistia. Kay ang Eucharistia nagpabilin nga sentro sa katilingban. Nagani panultihon, ang Eucharistia ang naghimo sa katilingban o ang katilingban usab ang naghimo sa Eucharistia. Niya anang maong kalambigitan. Kamu po, di po maghuna-huna nga, okay na ning kasaulugan sa pulong sa amua? Wa na mimisa? Ninomdom ko, bago kong pare, yung kanilaging aktibo pa kaayo, organisa pong mga misa bisan sa mga kapilya. Hangtod o sa kaadlaw ning reklamo sa kuha ang Pangulo sa kapilya. Father, ayun na lang misahe dito. Ano man, Domingo man kung ting misa sa ilaha. Okay na sa mo ang magkasaulugan sa pulong. Abi nako, gusto lang yun siyang mangulo sa katilingban, sa pag-ampo. Kaya kung ato ang pari man ang magmisa. Sa ngato-ngato ako na-discoveryhan ang problema, ang kolekta. Kaya daloon man sa pari ang kolekta tos parokya tanan, way nabilin sa ilaha. Father, di na lang ka magmisa diri ha. Okay na may kamera. Importante ang misa. Gani mga pangulo, ayaw mo kaguol nga, wa man nimo apil-apil sa atong Domingo nga kasaulugan, kay basig tuwa na sa simbahan ning apil og misa. Ang una, ang misa. Kay bisan ang kasaulugan sa pulong, dili siya hulip sa misa. O gani, ang misa, dalon sa pari, ngadto sa kapilya. Dili ni exemption na, kay naa sila kasaulugan sa pulong, wala na'y misa. Ang nakanindot sa BEC nining maong pag-inambitay sa Eucharistia kay gikan sa misa ngadto sa lamisa. Wala ni sa parokya. Parokya inog magmisa manguli na ta. Wa may manangpit ninyog mamahaw pa ta, maniudto pa ta. Pero pag abot sa kapilya, di pwede nga gikan sa misa walay lamisa. Apil, ang Eucharistia dili lamang sakramental, kundi aktual. Aktual nga nahitabo. O sa katapusan, ang panag-inambitay sa mga kaayuhan, communion of goods. Ang pagtampuhay o pag-inambitay sa material nga mga kaayuhan, bililihong kabahin sa pagsabot sa pag-inambitay. Diya sa Biblia, hangtod karon. O diya sa BEC, doon ay mga pamaagi sa pag-inambitay nining maong kaayuhan nga gikan sa Ginoo. Sama pananglitan sa mutual aid projects. Di ba? Na mga proyekto alang sa tanan, income generating projects, animal dispersals pananglitan, community farms and gardens, organized cooperatives, food banks, ug sa panahon sa pandemya, community pantries. Communion of goods. Kini nagpadayag sa mga miti sa Ebanghelyo nga nakabase sa panag-uban ug pag-ila sa kauban nga tulubagon. Sukwahi kini sa miti sa kapitalismo sama sa individualismo, kadalo ug kahakog. So, ikaduhang kinaiya sa naong katilingban ang pagka-komunyon ad intra. Sa sulod pa ni. Pero doon ay komunyon ad extra. Kay ang matag BEC, kabahin sa nagkadugtong nga katilingban. Ang BEC, dili katilingban sa iyang kaugalingon. Konektado siya sa uban nga mga BECs.
Busa dunay distrito, unsa tawag ninyo, Suna, nga nagkalambigitay. Onya, gikan sa Suna, ngadto sa parokya. Kay lagi akong balikon, bisan tuod, gialagaran kini sa mga laiko kining maong katilingban, gialagaran usab kini sa mga kaparian ug mga kaobispuhan. Ang BEC dili organisasyon o usa sa mga organisasyon. Gani katong naa sa mga organisasyon mutampo sa mga BECs. Dala ang ilang mga gasa, ilang mga karisma, ang ilang spiritualidad aron makapalig-on sa BECs. Kay ang BEC kabahin sa pagpasinati sa pagkalokal nga simbahan. Mao nga ang parokya mo pabuhi ug moatiman sa BEC. Ang kura paroko ug ang mga kaparian mo pabuhi ug moatiman sa BEC. Ug ang mga gambalay sa parokya sama sa Suna o distrito mugnaon aron mo pahigayon nining maong kalambigitan. Dili ni organisasyon kun dili kasinatian sa pagkasimbahan. Ang mga kaparian mohatag sa BEC sa mga sakramento, sa pastoral nga giya, sa institusyonal nga pag-ila, sa formasyon sa mga pangulo. Ilang iusahon ang mga BEC ngadto sa pagkaparokya. Ug ang obispo adunay pagbati og pastoral nga katungdanan alang nining maong katilingban. Kay lagi kining maong katilingban bisan pinakalayo nga katilingban sa pinakasok nga katilingban kabahin sa universal nga simbahan. Diin ang obispo maoy hinungdan, timaan, instrumento sa maong kalambigitan. Ang mga diocesanong gambalay sama sa mga asembleya o mga sinodo nga nagtigom sa mga representante sa mga parokya o BEC, timaan ni anang maong kalambigitan. Sama ni ini. Diri ipahinomduman ta ang BEC unsa man nakalayo ng inyong BEC nga gialagaran kabahin sa lokal nga simbahan. O kabahin sa universal nga simbahan, pinaagi sa lokal nga simbahan. Dugang pa, ang BEC nakiglambigit usab sa mga katilingban gawas sa simbahan. So far, ang atong nahisgutan, sulod pa sa simbahan. BEC, ngadto sa laing BEC, ngadto sa Suna, ngadto sa parokya, ngadto sa diocese. Pero ang BEC makiglambigit usab sa katilingban gawas sa simbahan. Makiglambigit kini sa ubang tawhanong katilingban o ekolohikanhong katilingban. Kanang dili Katoliko. Kanang dili Kristiyano. Dili nga kabahin sila sa atong BEC, pero ato silang kauban diya sa panaw isip katawhan. O ang BEC makiglambigit ni ining mga simbahanong katilingban nga Kristohanon usab sa mga ubang relihiyon. Makiglambigit kita sa tawhanong katilingban, human communities. Alabi na panahon sa pandemya ato ding nasinati. Kaya ang pandemya dili man lang para sa mga Katoliko, ang mga nag-antos, nag-apil sa mga di-Katoliko, sa mga di-Kristiyano, kitang tanan apektado. Busa ang BEC, dunay kalambigitan sa uban ng mga tawhanong katilingban o sa ekolohikanhong katilingban, diin kita kabahin. Karong panahon na, mag-isko tag ekolohiya. Kini pag-atiman sa kinaiyahan. Isko tag ekolohikanhong katilingban. Kinsa man ang ekolohikanhong katilingban? Naata? Pero di lang kita.
kining mga kahayupan, kining mga katanuman, kining mga kasapaan, kadagatan, kining kakahuyan, mga kabukiran, usab ka katilingban. O maglambigitay kita. Makiglambigit kita sa atong palibot. Mag-atiman sa kinaiyahan. Kabahin na sa atong pagka-BEC. Okay. So far, ang naisgutan nato sa pagkakatilingban, una, parianon, propitanhon, harianon. Ikaduha, komunyon, ad intra, ad extra. Sa katapusan, kini usab kinaiya sa katilingban nga BEC, alang sa pagbag-o. Katilingban, alang sa pagbago. O, parianon, propitanhon, harianon. Komunyon. Apan di kalimtan, alang sa pagbago. Sa atubangan sa simbahan sa kanhin akong parokya, unang parokya, na ay dako kayo nga tarpulin. O kay nga tarpulin. Budiga to siya sa soft drinks. Dito magkuha og mga soft drinks. Ang punto sa tarpulin, imbitahon ang makabasa nga mobalhin og produkto gikan sa uban ngadto sa ilang produkto. Og nakasulat dako kayo sa tarpulin, sarap magbago. Sarap magbago. Lagi, mubag-o ka gikan sa imuhang naandan nga soft drinks ngadto sa ilahang soft drinks. Sarap magbago. Pero baya mo ni atong pangandoy sa atong kasing-kasing kabaguhan. Na malipay tag natay bagong sinina, di mahimutang hanto dili masuot, mao man ang bagong sapatos, ngadto tag bagong kagamitan, bagong balay, bagong mga butang nga atong mahuptan. Sarap magbago. Gani sa mga produkto, aron lang paliton, butangan dayog new, improved. Kay sarap magbago. Pero dili malana pangandoy sa tao ba? O na sa tanan, pangandoy na sa Dios. Pangandoy na sa Dios. Kanang pagbago. Pero ang pagbago sa Dios, dili lang basta-bastang pagbago. Kanang mubalik ta sa iyaha. Mubalik ta sa iyang plano. Mubalik ta sa iyang kabubuton. Huna-huna manggod nato sagad sa pagbago, lahi ra sa nangagi. Pero sa Ginoo, ang pagbago balik sa sinugdanan, sumala sa iyang plano. Pangandoy sa Dios kanang maong pagbago. Og ang BEC, kabahin ni anang maong pangandoy sa Dios, og tinguha pod sa tao nga kabag-uhan. Ang tumong sa BEC, dili lamang sa pagbag-o sa simbahan, sa sulod ni ini, kundi usab sa katilingban sa gawas. Ang BEC, katilingban sa pagbag-o, sa sulod sa simbahan, o sa tibuok kalibutan. Ang BEC manggod kasinatian sa kaluwasan o kalingkawasan. Kining duha ka higayon sa usa ka proseso. Kining kaluwasan o kining kalingkawasan, duha ka higayon sa usa labang ka proseso. Ang kaluwasan, naghatag og pagtagad sa espiritual nga aspeto sa tao, gikan sa sala o sa mga epekto niini. Apan ang kaluwasan, naglakip usab sa mga material nga aspeto,
sa lawas nung kaulipnan, sa pagpang-abuso o sa tanang matang sa kadautan. Ang malukpanong ebanghelisasyon diha sa BEC naglakip sa tanang nga bahin sa kinabuhi. Personal. Pagbag-o nga personal. Sa kaugalingon, diha man kita magsugod. Sa kaugalingon, dali ra kayo makita ang uban. Pero unahon unta nato ang atong kaugalingon. Nahinomdom ko sa usa ka pari nga tigulang na, kaugod-ugod na, 50 anyos na siya sa pagkapari, 75 anyos na siya sa iyang kinabuhi. Giimbitar sa mga bagong pari, ng bagong mga naordinahan, aron musulti sa ilaha o muhatag og inspirasyon. Ingon ang pari nga tigulang nga to sa mga batanon, mga padre, kay balo mo sa dihang ako naordinahan, mismo diha gyud sa akong ordinasyon, naghapa pa ko atubangan sa altar na ako'y pag-ampo sa Ginoo. Ingon ko sa iyaha, Ginoo, tagay ko og gahom sa pagbag-o sa kalibutan. Tagay ko gahom sa pagbag-o sa kalibutan. Pagsaulog nako sa akong Silver Jubilee sa ordinasyon, 25 katuig gikan sa akong ordinasyon, tanaw nako sa kalibutan, wa may nabag-o. Wa may nabag-o. Ako na lang giusab ang akong pag-ampo. Ingo, Ginoo, tagaay na lang ko sa kaisog, bahalag way gahom, basta isog, sa pagbag-o sa mga tao sa akong palibot. Kini akong kaubang pare, ako ning bag-ohon. Kini ako mga trabahantes parokya, ako ning bag-ohon. Kini mga lideres kapilya, ako ning bag-ohon. Kana na lang sila, di na tibuok kalibutan. Human sa laing 25 katuig, karon nga 50 anyos ako sa pagkapari. Tanaw na ako sa mga tao sa akong palibot, akong mga kauban, wa man po'y kabag-uhan. Mo nang karon nga 50 anyos nako sa pagkapari, giusab na po nako akong pag-ampo. Ningon na lang ko sa Ginoo, Ginoo, tagain na lang ko sa grasya sa pag-usab sa akong kaugalingon. Grasya na lang, Ginoo, sa pag-usab sa akong kaugalingon. Pero, ingon siya sa mga batanong pari, nakaamgo ko, kung giingon ani unta nako pag-ampo sa sinugdanan, siguro, hinahinay na nakita nako ang kausaban sa uban. Kung sa sinugdanan pa lang ingkos Ginoo, dagay ko grasya sa pag-usab sa akong kaugalingon, siguro nakatampo nako sa kausaban pod sa uban. O kaha sa kalibutan, sayop lang ang akong sinugdanan. Andrita magsugod sa kaugalingon, sa BEC, diha magsugod sa kaugalingon. Di ta magunahon nagpagbag-o sa atong mga sakop kung kitang mga pangulo, wa pa makapaningkamot, di man gyud mahingpit, naningkamot sa pagbag-o. Personal, sosyal. Nagdala ka bag-uhan diya sa kalambigitan kining BEC. Political, kini. Political. Ang pinakadakong hagit sa BEC, dili man ang national election, dili man ang tawagan na provincial, municipal nga election, kundili ang barangay election. Ang umaabot nga election, gano'n man, nakaigog yun na sa sentro sa atong pagkakatilingban, sa atong pagkamanagsilingan, sa atong panagkauban, bisan gani di as pamilya. Base ang mga paryente, nag-away-away na tungod sa barangay eleksyon. Dili man unta ni partisan, pero sa una pa, giplano na ni sa uban, nga naanay mga suportahan, kay ilaha man po ni nga pagpugas-pugas aron makaanis katapusan, kaning uban nga mga dagkong politiko. Pero unsay punto dinhi, dili lang kay politiko nga politiko sumala sa naandan,
Gitawag kita nga mosalmot sa pamaaging maayo og Kristohanon nga pamulitika. Inyuhan na, unya ato ng isgutan, inyuhan ng kabahin o inyuhan ng responsibilidad ang pamulitika, isip mga laiko. Ekonomikanhon nga kabag-uhan. Dili ng ekonomiya nga naghuna-huna lang sa pipila o sa kaugalingon pagyod, kundi naghuna-huna sa uban. Sa kultura, bag-ong kultura. Kultura pananglitan, gunahon na ta og mga kalingawan, apil man as kultura. Unsang klaseng kalingawan ang naas BEC? Pareho ra sa uban? Pareho ra sa uban? Kung naay mga okasyon, unsa may atong gitapukan, pareho ra sa uban o nahimutang kontra sa kultura sa kalibutan. Unsay atong pamaagi sa pagbag-o sa kultura? Gani apil ang kabag-uhan nga ekolohikanhon. Labi na rong panahon na gitawag ta sa pag-atiman sa atong common nga puloy-anan, to care for our common home. So, akong balikon, ang BEC katilingban nga parianon, propitanhon, parianon. Katilingban nga gitiman-an sa diwa sa komunyon, ad intra, ad extra. O katilingban alang sa kabag-uhan. BEC. Daghan nga mga katilingban nun ang mitumaw, ug daghan ang pangutana, unsa man ni BEC ba ni sila? Kani ang atong giya. Unsa ang BEC? B, basic or base communities. E, ecclesial. Ecclesial. Simbahanon nga katilingban. Dili man simbahan nga mubarog sa iyang kaugalingon kay nahiusa sa parokya o sa diocese ngadto sa tibuok universal nga simbahan. Ecclesial. C, communities. Sa kung ikaingon, katilingban sa mga pari, propeta o hari. Katilingban nga nakasinati o komunyon sa suludman o sa gawas, o katilingban alang sa kapag-uhan. Sa pangutana, baliko na ako kay BEC 101 man eh. Unsa ning BEC? BEC ba ni sila? BEC bato sila? BEC ba ning grupuha? Balik ta sa BEC 101. Basic Ecclesial Communities. Okay? Sa pagkakaroon, diha lang sa takutob, kay ting merienda na, pagbalik na to, mag-iskot na tag Advanced BEC. Dili na ni BEC 101. Advanced na ni nga pagsabot sa BEC. Isgotan na to ang pagkakauban o ang pagkapiniyalan nga hagit nato karong 2023 og sa umaabot. Merienda o na ta, natay panahon para sa merienda. Salamat. Okay, daghang kayong salamat, Bishop Ronald dili Batuha, Bishop Ronald Bong Lunas. Okay, aging pagpakita sa atong pasalamat sa iyang pakigambit may tungod sa BEC, atong hatagan sa pakpak sa kalipay. Ready, go!